So maayong adlaw sa ato ang tanan. So karon aniya usab ang atong sugilanon sa Bagong Bayani. Full episode ni siya 1 week. So ang magtatampo karon nagngalan og Anton, usa ka OFW sa Amerika. So nangandoy siyang maka-abroad, makaadto sa Amerika kay aron makatigo, makapundar, makahimo og negosyo sa Pilipinas. O gipasaligan siya siyang amigo nga pag-abot niya sa Amerika, aduna siya trabaho nga makuha. So wala gid siya magdahom nga ang trabaho nga ihatag sa iyaha sa ice creaman. So nasyak pod siya mga kabisaya kay ang iya mading amigo ang maong tag-iya sa maong ice creaman. So uban ni ko ninyo sa pagpaminaw sa kinatibuk-an o unsay katapusan ni ining nindot nga sugilano ni Anton diri sa Bagong Bayani. RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumano niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gapiana. Kinasingkasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Pesela Rakanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag sa nga Anton. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo o sa online streaming. Sa mga sama kanako nga OFW, makahatagod kini og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi sa usa ka sinatian isip usa ka OFW. Ako si Anton, OFW, 45 anyos, minyo ug may usa ka anak. Sana all. Everyday na isundo. Sus! Wa na lang mo'y kwenta. Labi na ka, Jeanette, na si Jeffrey nga nagsigig sundo ni mo. Correct. Sure ba kaayo na iyang kiki? Tora! Tora na taypan imong kiki, Gwyneth. Klaro kayo. Og, mapula na kayans. Ipasa na ko, ha? Adi lagi sila magbahay. Ay, ginoo sayop og buhi sa ilang buhi. Ay, sis. Sorry, parital guidance. Ambot, di mo bayot. Bye, guys! Bye! Si Awa lagi gyud na among kauban nga bayot. Gitripan gyud mo. Mo? Oo. Kay ikaw man og ang uyab man ni Jeanette ang iyang gitripan. Oh, usa de. O kung dili na ko namin ninyo, naara ko no siya nga andam nga mudawat ninyo. Sa to pa kabog yung duha ang yan type. Oo ko no. Baga lagi kabuang bayuta oy. Malingaw naman lang sa dinuon ko. Oh, nira to sa parkingan. Oh, nira ang helmet oh. Masa man, wapit sa tagpangaon? Aron, busog na ka nagabot sa inyo? Sige.
Salamat sa paghatod sa kong anak, Anton. As always, tita, pinanggag din na ako imong anak. Dili sigud mahitabo nga magustuhan ti ka para sa akong anak kung wa pa nimo panggaa. Dili sad mo tugot nga makigminyo nimo ang among anak. Dugay naming uyab ni Donna. Sa estudyante pa mi, apan ni saad mi sa among mga ginikanan, nga bisan og nag-uyab-uyab mi, muman gud mi sa among pag-eskwela. Og mutabaho sa gud mi, una magkunahuna og minyo. Tuod man, niabot gud ang adlaw, nga ni-propose ko ni Donna, og namay mi. Maayo gani kinisugutra ang mga ginikanan ni Donna. Tuod man gikatakdaan na ang among kasal ni Donna. Thank you. Thank you. Congrats! Anton, Donna, mobalik na ko og largas gawas. Kani paabot na taon to ang akong bana didto. Pasakiton ra ba to? Kaluoy sa ni Tito Maoy. Wa gid siya maayos yang sakit. Wa gyud nak. Looy kaayo. Maayo gani kay nisugot ra nga mo bakasyon ko dinhis Pilipinas. Ug tungod sad sa imong kasal. Salamat, maha. Og, please, thank you sa ko ni Tito Charles. Gusto ta ka na mong pugngan, ma, pero unsaon nga na masay nagpaabot taon nimo. Nakinahanglan sa tito nimo. Himao lagi. So, Anton, akong isalig nimo nga akong anak, ha? Ayaw gid ko padungga nga imo ning gipasakitan. Kung dili na mo magkasinabot, kung dili na kaniya, uli lang og tarong nako, ha? Kung wa ka na mahigugman niya, dili kay buangon og pasakitan lang nimo. Nagkasinabot ba ta, Anton? Isaad ko na, ma. Di na mahitabo. Mahalo ng panggaon akong imong anak. Pre! Pre, musta? Niya, chuyak sang gyapon. May ka na kay gwapo lang yapon. Ako ani samot ka gwapo. Manay. Mano kami ngawa ni mo. Hindi juga pa kansi ba? May kay nagkasuloy ka din sa office. O lagi, nakituyo ni mo. Nakituyo ni mo, ginibusing sad. Nga naman? Nalo sa kay project? Ginagmay lang ko. May ka na, Prida, kay dato na kay ka. Dato. Sabi dato ba ginagmay rin yung project na to? Lahi gining magkinaugalingon na tayo. Di na ta mga mo. Ay nga naman, di ka naman buhaton, pre. Engineer ko ka. Ano ba naman trabaho eh? Pag negosyo na lang. Pangutrataw mga projects, kaya na ni mo eh. Suito ko ka na. Samot na nga nga trabaho, ako pa ka, kaya naman ganin ako, ikaw pa ka. Kung trabaho og skills na iskutan, kaya ka na nako. Ang problema lang ang ipuhunan, pre. Iba, nabiyata na mga clients. Dili biya na mo full dayon og bayad. Kinahanglan nga nasa gyud kay funds to start the project. Noon sa sakto sa gabi, pre. Hapang itayo pagi, pre. Way dato kung mga pliyador ta. Seryoso ka ba na imo nahunaan, babe? Oh, babe. Seryoso ko. Pero, dili ba sa'yo ng pagpang-apply og trabaho sa Amerika, babe? Ako na idaghan sa website. Pwede mo kong mga apply dito. Or sa agencies. Pero mao lagi. Dili. Dugay pa sa kayo. Ay kamayog. Adto ko sa imong mama sa Amerika. Ha? Hangyo natin imong mama nga maadto ko. Pero, unsaon man nga wa man kay employer pa dito? Aron dali na ko makaadto, ipagin lang og kuan tourist visa. Nga adto lang ko narbaho inig abot dito. Unsa? Babe, dili man taw na pwede, uy. Tourist ka, unya manarbaho ka dito?
Illegal man ha. Mga apply na lang gini kag trabaho diri para sa gawas aron legal imong pagpanarbaho. Dugi pli kay babe. May manggod ng tourist visa kay Dalira. Nya, mangita kong trabaho dito. Ay tago-tago lang gud. Na, unsa man taon na imong nahuna-hunaan, babe, uy. Delikado man kaayo na, uy. Madakpan ka anak didto. Usa pasad, asa man sad intawon ka manarbahog illegal, uy. Oh, naamon ko'y amigo dito, babe. Nagkontak kay naman mi. Iyara ko kong tabangan nga makatrabaho ko. Ang importante lang nga makaadto na ko dito. Mo nga imo yung mama ang atong paglaom nga makatabang nako nga makaadto dito. Mag-tourist visa lang ko. Sige na, babe. Ang iyon na tas mama. Mularga na hinuon ka nga umaanakay na raba ko. Ay, unyara ko mularga sa duy kung magkapanganak na ka. Dili masaguna madali dayon ang pag-process, ana. Basta, unyara ko mularga kung magkapanganak na ka. Hoy, babangay. Masugot sa di ay ka nga malarga sa Amerika imong anab. Nga naman day bayot. Unsa may naaanak kung mularga sa Amerika? Para raman sa na mong magtiayon bayot. Sa maayo na mong ugma. Naana ra ba may umaabot nga anak? No, daw Roy. Di makakita nagtagi rito nga ibiyang mga tagira ba kaayo ng mga ibiyang rito. Mga liberated kaayo. Dili na mahitabo bayot. Loyal kayo na nako si Anton. Hoy, daw Roy. Loyal niya o mga tulka. Gidiscourage ko rin akong asawa sa iyang mga kauban nga palargahon ko sa Amerika kay lagi magbinuang niya kuno ko. Apan ako pagsalig ang akong asawa kanako. Maong wagod siya magpadahas sa iyang mga kauban. Nanganak si Donna, uguman mula pa'y ang pila ka buwan. Okay lang nimo nga wa pay tuig ng inyong anak. Biyaan na ka ni Anton diha. Musugot ra ka nga mularga siya diri sa Amerika. Ma, amo naman ang gisabutan. Og nagsulti naman tabahin anak, di ba? Og miuyon ka. Ma, nausabang mo na una? Di na ko mo tabangan nga maka-tourist visa riya? Dili man sa ingon nga nausabang akong huna-huna. Ang ako ba nga gamay pa man kaayo ang akong apo nga biyaan nimo Anton. Nabalaka ko nga sila rang duha diha si Donna ug ang bata. Ma, nakasabot na Miss Duna bahin ana. Amo nang i-arrange ang tanan sa higayon nga makalarga na ko. Amo nang gisabot ang akong mga ginikanan nga adto ibilin si baby kung mutrabaho sa Duna. Mao ba? Na siguraduha lang yun ninyo nga safe ra ang akong apo, ha? Ma, ginikanan sad baya na ni Anton. Ila sad baya ng apo si baby. Ampingan gina nila. Ay, kung mahimo pa lang lagi ay, ako nalay mula raga diha. Pero dili lang sa gyud pwede nga biyaan ako sa baby. Ayaw taw na biyae ang bata doon na. Pasagding si Anton ang mularga diri. Supak biagod ko anang plano ni mo Anton ha nga manarbaho ka diri nga wa kay working visa. Dili biagod ko uyon ana. Engineer ka man. Makatrabaho ra man gid unta ka og tarong ko mga apply lang kag tarong ba. Dili lang ka magdali. Ma, sige na good ma. Ako ra lagi bahala nako. Nam ko'y amigo diha. Siya may bahala nga mutabang nako. Sige na ma, please. Sige na. Ako'y bahala. Salamat, ma. Salamat, ma. Paspas kayong milabay ang adlaw. May abot agad ang adlaw sa imong paglarka, babe. Mauna ning akong ipabot, babe. Oh, ngano mo ka? Wa. Lain man di ang bation kung moabot na ang adlaw sa imong paglarka. Lain ang akong gibating kamingaw, babe. Dala rin, babe. Pagaksa ko. Mingawon ko nimo. Ay, na paghilak, babe. Sorry. Dili na ko kapugan. First time manggod nga magkalagyo ta. Duha pagid si baby nga mabiyaan nimo.
Babe, di ba ito naman yung... Babe, ayaw na lang tiwasa. Sabta lang ko. Mingawon ko kunimo. Sakit kayo ka magkalagyo ta. Pero sakto man sad ka. Para sa di sa atong kaugmaon. Labi na sa atong anak. Oh, babe. Maningkamot ko dito. O makatigon mo niya ta. Magdegosyon lang ta. Sige na. Sud na. Mabian niya kasi mong flight. Okay. Amping ka din ha. Mag-message ako nimo. I love you. I love you too. Bye, babe. Musod ako. Butsikin pa ko. Bye. Mauna ni Amerika. Nilanding ang eroplano. Wow. Walang damhan ni anak ko sa Amerika. Salamat, Lord, sa kahigayunan. Ug daghang salamat nga safe ako nga miabot ini. Ako na i-business, Mama. Yan ako sa exit. Ayun ko sa Mama. Anton! Si Mama, turas siya. Ma! Ma! Amin ko. Kaluyan ka sa Diyos. Welcome to America. Murag di ko makatuo mga naabot ako din eh. Niya ka na yun, Anton. Ay, kumusta man ang biyahe, ha? Murag sakit akong lubot lining ko, Ma. Sakit kay kong buko-buko, hugawak. Uy, kabata pa di mo. Daghan na kag sakit nga gipamati, di ha? Nabaguhan lang siguro ko sa biyahe, Ma. Taas kayong oras sa biyahe, Bia. Wakumaanan. Mausad. Kapoy gud hinuon ang biyahe. Sige na, dali na. Adto na ta sa parking area aron na makapauli na ta ug baka pahuway ka. Salamat kay Ma. Hi, babe. Nanak ko ba ni Mama? Nanamiss ba eh? Maayo hinuon, babe. Salamat sa Ginoo nga safe ra ka ni abot diha. Hain man si Mama. Tuwas kusina. Andaman kong snacks. Pinanggaagod ni mo. Basta butan nga umagad. Pinangga gina. Filler ay. Bitaw, happy kayo ko nga naanak ka diha, babe. Babe, nakoy good news ni mo. Nabot ako sa Amerika, Priscilla. Nabot na ko ang bahay sa akong ugangan. Ako na yung gitawagan ang akong asawa. Ug akong gibalitaan nga nagkaistorya na sadmi sa akong amigo. Ug gibalitaan ko nga makatrabaho ra dayon kuno ko. Unsa man ang good news kay mong gingon, babe? Nagastorya na mis kong amigo. Kuha, nag-video call me. Nya, nindot kay ang yung gibalitaan ako. Makatrabaho rin kuno ko. Tinuod? Ingon na kadali? Oh, kung dili lang kuno ko magpili og trabaho. Kay, unsa man din nga trabaho? Wa pa masisa musulti ko nun sa. Muari ra ko na siya nako. Aron magastorya mi. Mao ba? Kabuotan gud anak niya, babe. Matabang man gid siya nimo. So, di kay miyani niya, babe. Nagkasgot bitaw ko ni mo bahay niya, di ba? Nalimot ka? Oo, lagi. Pero tao-tao sa baya mo nga way communication, di ba? Oo, kay nawa naman tong iyang account sa una. Pero sakad nga nagka-communicate magbalik, awa naman maputol ang among communication. Siya naman gani naghatag na akong idea ni. Pero pagamping baya gyud ha. Ayaw kalimot. Illegal lang imong buhaton. Oh, babe. Mo-update na niya ko nimo, ha? Human mi nga magkastorya. Ay, si Bibi, Herman. Ay, di ay, natog. Bibi, pakita ko, Bi. Di ara, oh. Nagubo na tog. Uy, kakyot na to, Bi. Nagubo man. Gimingaw na ko ni mo, Bibi. Kami sad.
Gimingaw na sad kaayo minimo, babe. Antos lang una taron. Maugit. Sige na, babe. Bye for now. Kay nisinyas nas mama. Pagkanoon sa ko. Dadaan na ng phone dito aron magasulti sa Miss Mama. Oh, okay, sige. Bro! Bro! Oh, long time no see, ha? Mau lagi. Kumusta? Niya, nanimpat sa Amerika. Oh, engineer na nimpad sa Amerika. Engineer to ta, pero empleyado ro masada. Inoon sad. Libre man ang mangandoy og mas maayong income. Niya, usan, mga asawa. May kinisugot nga, maglagyo mo. Ay, sinabutam sa nila mo, bro. Mayo kung mao na. Ya, bro, sa mong gingon nga magkatrabaho ra ko. Oo, bro. Kung di lang ka magpili og trabaho, pwede rin dayon kang magkatrabaho. Di lang lagi ni pang engineer nga trabaho, bro, ha? Ikaw, gid, bro. Bisag kung sa bro, basta nice sweldo. Unya, safe rasad ko. Kaninoon. Sigurado gyud kong safe ka. Labi na kay first time pa rin mo. Kumbaga, fragile pa kayo ba? Lagi, bro. Usap na, bro. Ice cream man, imong trabahoon. Saman okay ra ka? Ice cream man? Okay ra kayo, bro. Asa man? Makatultul ra unya ka. Mo ba? Salamat kayo, bro, ha? Ako gining tanawon nga utang dakong kabubuton nimo. Dako jud kay utang kabubuton ako nimo, bro. Unsam ka eh. Utang kabubuton ba eh? Mura magagdili amigo in taon na eh. Sige, andama lang daan ang imong papers like resume, TOC o credentials. Kompleto magka ka. Graduate magka ka. Si Awag ni bro. Mao ni ang ice cream station, bro. Ani ka din magtrabaho. Wow, nindot agad, bro. Nindot og design ang mga structures dani, oh. Makadani gud og mga customers papangawon og ice cream. Unsa man? Okay ba, bro? Okay, pas all right, bro. Okay. Dali, manood ta. All right. Good morning, Mr. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Uy, di ba mo ng mga staff? Dali, bro. Oh, bro, ngano ka? Ha? Sorry, bro. Na-amaze lang kung nagtanaw sa palibot ba. Nice kayo. Nindot ang concept. Lain-lain ang style kada area. Dito, pwede ka ni mangyaka while mga aon sa ice cream. Dito sa Grapita, murag nasa park and design. Dirisan, murag nasa beach. Kau yun ka, bro? Nindot kayo, bro. Mayo ang nahununaan sa owner. Yay. Nakauyon ang usa ka engineer, oh. Bitaw, bro. Seryoso. Nindot yun ang ideas tagiya. Today, anong libaw man ang mga staff ni mo? Ha? Ngano, bro? Gida ko sa kong amigo sa ice cream station nga akong trabahoan. O gi-introduce rin ko niya sa mga staff. Nindot kayo ang concept and ideas sa maong ice cream station. Nakaday kay ko, pero mga staff ni baw niya samtang migrit niya ang miso dami. Ako siyang kipangutana. Mukatawa man noon. Ano bitaw, bro? Regular customer siguro ka rin, no? Oo, regular customer kayo. Amigo kay na ko ang tagiyan, eh. Amaw, di ay. Aday, ato ta sa himuanan og ice cream. Maron nga makita ni mo giun sa paghimo ang ice cream. Sige, tara. Excited ko makakita na. Dali. Mao ba, babe? Oh, wow! Nindota di ay, no? Pinanggagiday ka ni Lord, babe. Wagid ka niya lisod-lisura sa pagpanarbaho, diha.
Bisan to, Dr. Visa ra ka. Mahugid, babe. Kuan, ninduta sa ice cream station lagi, babe. Nakuha na noon kong tuko dia sa ato, puhon. Wag tuko tag ice cream station. Pohon, babe. Og buligan sa Ginoo. Dream big, matod pa. Puhon. Magtigom sa ta. Si baby. Agiyon to na ko niya sa ilang mama iniguli na ko. I-message ko kung nana mo sa bahay, ha? Kay manawag kong balik. Gusto ko nga makakita ni baby. Sure, babe. Sige na, bye na kay mag-prepare pa ko. Mo-out na ko. Ang fix pagpuli, ha? I love you. I miss you. I love you and I miss you most. Good morning. What's your order, ma'am? 1 pistachio, please, and 1 for blackberry, and 1 also for strawberry. All right, ma'am. Thank you, ma'am. May gani kay nakakajigs na. Tisura ni puros Amerikan itong kaubas trabaho, eh. Pida, magdugog itong ilong pirmi. Magid. Ganaan na sa itong feelings ko itong bago ko dali. Musbleed ko, eh. Bisan pagkamao ko may English ko. Pero, pas-pas ko gisilang sulti. Nya, slang pagid kayo. Samot. Di ta kasabot. Sige, lagod ko kuhan ba, eh. Kanang, I'm sorry. Come again? I didn't catch that. Sorry. Mau ba? Bitaw, eh. Naiuban, klaro. Nasa iuban, slangar sa kayo. Lagi. Pero maanad ram sa ka. Mausad. Medyo busy sa tarong adlaw, no? Naagibay sa summer season. Uhaw ang mga tao. Mawagid. Bye, Jags! Bye. Kanda silang duha, mga pag-umangko na sa asawa ni Sir Tio. Yan ang gipa-part-time din, eh. Mo ba? Kada sa bajig sa, bago pa manggi ko din, eh, kaning powerful gede kayo na si Sir Tio din, eh. Ha? Ay, uy, ang tag-iya ko na. Siya'y tagya din, eh. Siya ba, eh? Wala ka kaibaw? Kuan, Allah. si- Wala kaibaw, no? uy. Nang sagot ay. Naglibog na nang kuna. Nainumdum ba ikaw nga nagkuyog mong duwa din, eh? Gitour mo gani kaniya, di ba? Sa ice cream station. Niya, gi-introduce pag ganiya. Niya, wag ka kaibaw nga siya tagiya dari. Wala lagi. No, umur pa, oh. Wag yun na niya, gipa-feel na ko nga siya'y tagya ng ice creaman. Kining ice cream station. Gusto rin, hinumdum na ko. Mauday nga nibaw mo pag-great katong pag-anihin ako primero. Nangutan ako niya ito. Gikumidyahan gani ko niya. Gikumidyahan ako siya ba? Ang iyarang ingon ako nga regular customer mo kuno na siya dinhi. Nga, amigo niya ang tag-iya dinhi. Siya, wag na yung Sir Tio, eh. Hindi ko mityahan, eh, ka. Siya yung owner, ni bay. Butan niya na. Humble. Manang swerte na kayo nga naata niya magtrabaho. Unlike sa uban, just crappy, eh. Yung masabot ang batasan, eh. Maayo din niya kay Pinoy na sa Sir Tio ba? Kamaong mubati. Oo. So ito ko sa batasan na na. Suod kay me. Bawabitaw nga, gitabangan ko niya din, eh. Pero, balik lang tang Sir Chobi. Kagre. Iya din ng ice cream station din, eh. Binuangan ko, eh. Katawa lang, eh. Si Awa gini mo, eh. Ug wa may magkasultihan ni Jigs. Di gyud ko mahibaw nga ikaw rin mo'y tag-iya. Ano mo mo sultihi? Ay, walang good. Di ba man ko nga sa madugay o sa madali. Eventually, may bawar agad gihapon ka. Pero, nagi pa ko sa state of shock. Sige lang good. Ang importante na nagkitrabaho. Priscilla,
Mixed emotion ang akong kipati, di ang ako nang gisukmata ng akong amigo. Bahin sa akong nasayran, nga siya di ang tag-iya sa ice cream station, nga akong kitapawan. Humble ang good kaayo ang akong amigo. Tuod man ng lapay ang katuikan, nagdugay ko sa akong trabaho sa Amerika. Maong mag-ulian ako sa Pilipinas, ug unya mabalik na sad sa Amerika. Oy, bayuat. Iya ko rin mo, dugay na kayo mong magkalagyo sa imong onobs. Yes, bayot. Yeko raman ko. Ay, ko rin ka. Sureness, dili na betterness. Amaw, ikaw ba? Intrigira gid kay kang bayuta ka, uy. Ay, di ba na intrigang ako bayuat? Ay, pastilan. Nagtuloy na lang katoy kang inyong anak, pero wa pa gid mo ulit din imong onob, aron onihin na lang magnegosyo. Ingan kay magtigom lang nga siya, oh? Di ba? Nga magtigom lang siya, na mawala yung diri sa tuwa. Oh, di ay karabaw, batutin man lagi. Di ay karabaw. Di karabaw, di batutin. Maon na. Hala, no. Ako lagi usab. Ikaw Ako lagi usab. nung bayuta ka, magbuot lagi ka. Wala ko magbuot yun. Ang ako ba, wag ka rin char-char dito. Mga dili gadahan nga mo di sa Pinas. Unsa? Ang si Char-Char, uy. Bitaw ba? Ang ato lang ba? Uy, bayo. Sorry, Wait. Unsa to ko nadunggan? Uy, hala no. Mapagani pag-abot niya. Nga na siya nadunggan. Grabe na intense. Grabe ang signal, Zay. Hoy, kadungog ko, no? Maximum level. Maximum level karon. Imong giingnan si Donna. Nga. Nagdunay ka char-char iyang bana dito sa gawas. Ikaw no, intrigira gyud kay kang bayuta ka, uy. Mabala ka na lang hinunas, Donna. Uy, Zay, di na intriga lagi. Awareness na lang ako para ni Donut Zay. Sapa di abayot, uy. Ay, change topic, tabi. Nakoy nadunggan ba? Nga nag-hiring ko no ang US ug mga nurses. Why mo ba? Hala, nice na imong balita, Zay. May sense. Kay, Zay, wa may sense imong balita. He? Paghilom bayot. Legit ang balita, Ashina? O lagi, urgent pag yun. Interesado ba ako kay... Kapoy na dinis bangko, uy. Gamay kitag sweldo. Maayo dito kay dako og sweldo, pero... Mo lang lagi, nurse. Mga nadaha. Ay, di man ka nurse, Zay. Di gihapon ka pwede, ano? E dili gani. Kasi may nag-ingon ni mo nga pwede bayot. Ay, pwede gihapon, uy. Kung skulahan na nato ang nursing. Ay, may tama kami yun! Husto, mo eskwela kog nursing. Aron makaapas ko dito ni Anton sa US. Oh, go ahead! Go ahead mo yun! Legit lagi ni Ma, Anton. Please, suportahin ko ninyo. Haon niya ang bata ug makalarga ka diri. Mabiyaan mo. Duha na mong malayo sa bata. Ay, si Mama baya, uy. O pag gani ko maka-eskwela na, kunahuna na kaana. Gusto mas mama, babe. Loy kayo si Tunton kun kaluyan sa Ginoo, mulampos ka. Makari ka sa US. Nga na bang mabalaka man mo, ana? Ato gud sing petisyonan, good? Atong kuhaon aron ana na sa dunya siya. Kita tanan mag-usa na diha. Unya, asa man taon ni mo ibili ng bata kung mari ka? Sa imong ginikanan. Parehas gud karon. Asa man din ako gibilin si Tonton kun mo duty ko. Diba sa imong ginikanan man? Safe ug maayo ra ilang pagbantay sa bata. Hinoon, masaligan man sa ginikanan ni Anton. Apo sa baya na nila. Lala doon na. Kung interesado gyud ka, tabangan ka na mo. Suportahan ka na mo sa imong pag-eskwela sa nursing. Salamat kayo ninyo, Ma. Ma, Anton, at last, graduate na gyud ko. Congratulations, babe. Lampos yung ka. Believe ba ginagawa ng asawa, eh? I salute you, babe. Anak doon na, congrats. Happy kayo, may para ni mo. Thank you, Ma. Babe Anton. Thank you kayo sa inyong suporta. Di si Tonton, oh.
Hi, Papa. Hi, Lala. Hi, anak Tonton. How are you? I'm okay, Papa. I miss you. I miss you too, anak. I love you. Uy, ako di ay. Di din mo miss si Lala. I miss you too, Lala. I love you. Lagi ha. I love you too, apo ko. Di kong gets na ka ni Mama Donna. Yes. Mama is great, Lala. She graduated now. Congrats again, Mama Donna. Thank you, anak. Ma, babe, mag-lunch out mi nila ni Mama o Papa after dire, ha? O niya, manawag lang ko kon maulit na Miss Bay. Okay, babe. Sige, I call you later. Congrats again, babe. Bye na, Tonton. Take care. Take care too, Papa and Lala. Bye. Kaluoy sa Ginoo, naka-graduate ako sa nursing. Ug ang sunod akong kibuhat, mao ang pag-take dayon og board exam sa nursing. Gibuligan gapon ko sa Ginoo, nakapasar ko. Babe, nakapasar ko sa board exam. Wow! Congrats, babe! I'm happy for you. Salamat taos Ginoo. Babe, praise God, good. Gikaluyan ko taon ko niya. Ang sunod akong buhaton, babe, mao ang pag-apply para diya sa US. Unya, napakatong hiring nila, babe. Wa may kumo sa pagsuway, babe, ba? Og na-close na gud to nga hiring, di mo apply na lang kog lain. Ana lang. Basta kay mangita kog paagi nga makaapas ko nimo diha. Dali na lang na ako kay license naman ko. Sige, babe. Kay ako sa dire, mag-search ako kung asay hospital nga hiring og nurse. Mayuat. May dali ko eh. Nakagayon ka pagkikita na mo bisan sa kabisi ni mo. Syempre, no? Beshies, bayata mo sa tong trabahoan. Nagmingaw mi sa bangko. Oy, sukat pag-resign ni mo. Wa ni mi beshi. Gimingaw mi sa tumbahak ha. Aw ka mo kong duha, good. Padayon good mas banding, good. Lahi ra gyud kung kitag tulo, oy. Di mi kasabay sa uban itong workmate, day. No. You know na. Magjud. Di ba sabot ang mga 10 plus utok ba yun? Nusa man yun mong flight pa doon sa Jamaica yun. Sunod adlaw na, uy. Maubitaw nakikita ko ninyo. Wow! Excited na kayo, miss imong journey, Donna. May paka. Natong tulo, ikaw ang nilampos sa atong dream nga mag-nurse sa US. Og salamat sa nimo, Jai. Ikaw ba ang nag-open og idea nga mag-nurse sa US? Bitaw, no? Gamit sige di usahay niya ako pagkamarites, ha? Oyot. Basta kami ito sa trabaho. Basta kami ito sa tarong nga po, agi. Yot, arazad na. Unya, unsa man taan eh. Magsige lang tagtabi, way kaon. Why? Sige, oy! Let's eat! Oh, kumusta man ay mo trabaho sa ospital, babe? Okay raman, babe. Maayo ra sad ang ako mga kauban. Mga buotan ra sad sila. I-assist ra pug ko nila. May nun. Malimba niya ta, babe. Pasalamat as Ginoo nga maayo og hapsay ra gyud ang atong pagpanarbaho dinhi sa Amerika. Iya gitang gigrasyahan. Oh, babe. Ang ato asikasuhon na sad ang pag-process sa petition ni Tonton. Kinahanglan nga makuha na nato ang atong anak, babe. Aron mag-usa na ta dinhi. Ngano man gyud ni babe, uy. Madinay man gyud si Tonton. Kapila na gyud ni nato gi-apply. Pero madinay gyud siya. Ay, unsa gyud kay problema ani, no? Dili ta mo give up. Mo try na sa next time. Basin pa di ay. Kaluyan sa Ginoo, dili na madinay ang akong apo. Mama!
Hi, anak. I miss you. I miss you too, Mama. I miss you, anak. Miss you, Papa. You said I will go there. Yes, anak. Nag-process pa mi sa imong papers. But wa pa man ma-okay ang papers. We will wait until it's gonna be okay, right? Okay, I will wait. I want to go there with you, Mama and Papa. Also with Lala. Don't worry, anak. We are trying our very best. Many times. Pero sige lang. We will try again, okay? Okay, I love you. I love you, anak. Ay nga naman. Nganong madinay mangyod gihapon ang bata. Nawagtangan akong paglao, ma. Kami na lang siguro ni Anton ang mupauli sa Pinas, ma. Nakadesisyon namin ni Dona, ma. Naloy namin sa bata. Kapila namin ni try og apply og visa para ni Tonton pero dinay gihapon. Kami na lang ang muli sa Pilipinas aron matibuok ang among pamilya. Aton lang mi magtukod og negosyo. Magkauban pamintulo. Kaming pamilya. Magunsa man ang dako na among income din pero layo na mo ang among anak. Dili matuman ang among pangandoy nga mag-usaming tibuok pamilya. Mas mayo nga mauli na lang sa Pilipinas, ma. Priscilla, ni desisyon ming manguli na lang sa Pilipinas ug manegosyo na lang aron among ikauban ang among anak. Karon malipayon ming nag-uban na karon dinhi sa Pilipinas ug nag-focus sa among negosyo. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyo magtatampo, Anton. Mga kasama, mao kato ang katapos sa sumpay ning suwatampo ni Anton dinhi ning atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini ipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sa ginanon kisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, maingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.